Grabe ginumbaha, ginoon hapit naman nila kuan ining balay. Hindi naman wala kaya. So mga kaigsuunan mo ni baha dere sa La Libertad. Hapit na malapawan ang Bigal. So, delikado kayo ng lutaw na ang bukong. Asa man na ibutang ng baboy dog? Mag-evacuate kami sa mga baboy kay Ingkaso ba? Ingkaso mo dako magkagawas na siya? Nagpurog ba ko oy? Kuya. Oro magdagat. Nasudlan ang tubig ang CR na to? Kasi gamay mga may kulang anan. Ulat na sa kaliro kasi nuwangan. Nang lutaw kog bukong gud. Bigal hapit na kataupi. Ang bigal dog hapit ganihat. Kuan ra karon na hapit na tagyan na gid ng tiyan. Grabe bro, 5 minutos kanakuha na mas tubig. Sulod ng tubig yun at CR oh. Pero kung ano, masaw. Kini, Ginto man eh. gani. Nangan dito, mas kurat pa ni kibutan sa sulod kay Gani, diha naman gini. Masyado pong malapuan gyapon na. Di mo ko kabalo. Wak nagdakong. Dodong. Pero wala. May problema ang bata. Hindi na diriglaan sa sigal yun. No, wa na nakuha na kong baboy dong. Hmm. Ang dahil mo, pinili kaluog. Isa, kumpiyansa ka ng babaw niya. Nanay, kasi yun, yung kumpiyansa, bahala niya. Ngit-ngita po doon.
Kaya pa raw. Hapit na. Unsa na oras sa asa man. Ah, ta. Ako diri sa kaday mitse kusog kay baha. Pagkuhan mo, maniguro ro beta. Eh dolo pa kita suba diri. Yung mura ko niya ba? Jadi di mungkin aku dia bahala ni dia. Kondo batsi naman da koy tadaan day. Isay kakita ini palihog tag share be kay unsay kuan basig na action silang mayor ining unsay wa kay sa sanuan ra baning na dire. Ngano man asa man? Kisa man giyon? Tabat si nataki. Dor ba kayo dagat? So guys, almost 5 hours na ning ulan dere. Nagkurog na ko, kakuyawa na ini. Grabe ulan. Diha pod kusog na kayo? Baha na diha? Batsinner ko ito. Oy, di na nung extirbi. Motor ko irubon ari. Kanyan, bagyan. Ikaw ay panghayan para madali. Impake, batsita. Kanang document, kanang mga kuan. Sulod na isipin na nga dili mabasa ba kay Ay, ikaw sa Uy, pakuha ka nila mama. Pakuha ka nila mama. mama man. Kabili na biya. Di man pa kalabang pa dahil kabili pa ka. Di na malabang dito day. Ha? Nag-bihar ang mate. Kamiluha. Malabang ra dihag motor? Malabang ra dihag motor? Dili malabang. Wala gani upo. Na, dili man dito na malabang. Dapat sinata oy. Pagulat kayo, no? Iyan ka rin dali sa loyo. Sala ng taong ka. Tatakwa na si Dumit dyan. Asa magkakumpikas sinilas? Dito speaker. Asa? Dong dyan! Dong! Tara, ayaw na natin. Asa giputan? Ay, sa pag tinusog.
May plastic diha. Di na malabang dito. Di, kanan, taga diri na. Bibi! Baka mabantay ka eh. Bantay ka. Nabasa kong ulam. Matukulit kami. Bayot, oy! Ubing! Ubing! Dili. Kato sa do igawas pa to nimo? Wala ko sa Vilma ba, anak? Gibuhagan na? Kulo. Piyo. Wala kay problema ini dong. Dumi kuyawan nami. Ano naman dahil bilhin ng tubig? Tama din ang tubig. Tama din. Tama din ari. Ha? Hindi na naman na yung risking natin nun. Babaw, una, kasi sila nagpapalala. Ano tes? Unsa man ito sa kuan pre, Vilma, gibuhuan ito pre. Unsa di ay?
Wala si Mayor diri sa wala. Kay Dak Day, asa man ni Day? Day? Ato ra dagoy mo eskwelahan na pero wala mo tulog abri ba? asa man agyon dire? Di na mo nagay malabngan dito. Ha? Asa Wala, may kaasa mga ano kuban. Nya, pinagkuha naman sa magkuhan na nawak mo dito. Nahira. Wala naman ang manok. ha? Kwarta ko ng cellphone dai. Dili naman kuno na kuan do. Di naman kuno malabang dito. Nga din, ang motor pa po, wag ito dito, nalumos na nga. Asa man agi di ay? Nya, balo asa mga motor niya, bro, nalapot ko, ay mabang motor na dito. Karon ako sakit bulan, makapapaan naman. Basketballan dito sa Di, agod. Mga sakay, nangutaw naman. Ano naman natin ano, subayo no? Susuan dito sa Bangag subay ba? Dakuan, kabil, may lang nagbawagan. Bangan bagkuan ba, subay diha. Bara na mo na diha. Diha sa mulan kay dili kaagi dito. Na, padalay, gamay pa din. Ay, okay na. May motor ba? Kadula rin tapi. ha? Motor ba? Buti. Dire rin yung Adi na mo sa diha. Yung mga bata do. Ato ra isibak na sa eskwelahan ba sila? ano mga tagyan dito? Di bara diha? Super yung kaayo. Ilan no be? Magalang gabi. Abli atong kuan. Utang kay ba? Kuha kung tayo pa dito. Tagadiyan na yung kuha ko na pati ato lang ngari. Dili ra kan. Lantaw sa dalan dito. Lantaw sa dalan dire len. Di na di maagi dito. Sulay ko no ninyo, sulay ko no. Dire dili na po. Dili ni, kading sa kanang bilma, di kinagkakaagin. Nakaas-taas ito dito dapita, wakay kasudlo. Wala na sudan, wala na awasan. Dalam na kayo eh. Magawsan ra dong. Magawasan ba? Tato ikaw ng mga bata kay magkadako ni. Kuanta dito ta sa eskwelahan ba? Na taas. Ya. Damgi. Kanang mga bata mo iuna nagsibat kay di magserbi na. Bata gani, ikaw bakit dito? Kaya isip kon silang inday kay magkadako ng tubig. Wala gibahog. Na-stack up man ko dito go nya, na-stack up ko diri mo na nagtaw kanito big nagtabo nya. Kikala ng sa Jordan. Dili mo may sulok tubigan mo. Di na, hindi na dako lagi nang. Kahadlo ko. Pero dako, amok kasi, amok na ba? Bay para sa unang ag itong tuwa ato nabuhang kay kato kahadlukan to. Na ako na landslide. Ha? Wala na ato naman kani puro niyo. Di na yung kuan. Ibra aja, bala kita ay ko dire, pagawsa na. Di na. Kuan, kanang. Gabrihan na dito, Gabrihan na. Tibra na kay stack up man ari. Di overflow man.
No. Mo dagi ang pagod kay Kanino ano dito ni? Purnal, tuyok na kay Purnal paskan, ugat ko na. Pampatong na lang yun nang mabasa, anas kapre o bangko ba? Kanang mabasa. Huwag mo tulog siya, mabasa ang tulog. Patay ng outlet daw mo. Lapas ng tubig na ha. Paluwas lang na. Nag-rin tapit, talungan kong planta. Saka mo lapas na ng kuwan. Sangay na, asun sangay dia. Kuwan ta. Mali na mimi. Kuwentahin lang nyo po natin. Ay, dili na kong sawit. Kano mga alisan mo ka ba? Isa nanay kong pato mo. Dali dili sa Brent. Unaod. Dali na yun. Nako na yung slide. Balo? Asa mas dong earth dyan? At tunog ko ang sila inday? Lang wala niya. Dong dyan! Sige. Kung sa nang dagat, nga hindi ta kalabang kay dako kayong tubig. Balo pa kami ni Gabo sa ana nila. Dong. Dali, pagod asa sa dong dyan. Silang inday ito na isibat kay bata din na. Hura naman po siya? Hura na ang tubig. Kabeta kay balo kay sige ra bi. Sige ulan nga. Na nagani ko na nag-landslide. Ni, hura naman po ang tubig. Naman pasaka. Nga wala ni hura ba di ay. Usa man nila. Nag-usa man nila. Wala nagpasaka. Agdiri ari, ay awas man. Agdiri ari. Usalan mo na. Niasawan mo. Ta dito ta sa kanang eskwelahan diya ba? Ari, sa ari auditorium. Oh, auditorium ta kita taas. Solo. Pwede na nagsakayan. Kanang mga bata kaning tanda. Wala na naawas dito. Payong dia. Ikaw magtagamit. Asas dong dyan day. Tinuod yun kung sige anak ko. Dam ko. Nga. Di ba anak sa una. Kitugdam ko itong Kalisan? saman. Tubig ba? Oh. Grabe, abtik ayong nagkataas. Lighted dumbi? Ha? Silang inday dili na to na isibat. Isibat na. Ta? Ta? Sige na mga bata. Ta? Siguro na. Kami pabilin na minulin nilaki. Mutangan nagkatig nila. Mabata. Masangit mo na, tiyo. Masangit mo na ba? In case, rana, in case. Isa sa... Ibalik na dito, wala aras mong kabuang. Ay, Jordi, ka na lang. Lighter doon. Wala ko lighter.